Hoy manager, unsa ka? Supreme Court sa relasyon? Sige kag yaw-yaw murag ikaw untang iya sa titulo ug certificate sa kinabuhi. Ambisyosa kaayo ka. Klaro kayo sa imong sinultian nga imong ginapasabot pag walay kasal, mura lang pod ug walay pulos ang gibati sa live-in partner. Perting bagaan ni mugnawong, pura gaba. Mura gipasabot pag yun nimo nga kung wala mo'y marriage certificate, wala kay karapatan mo react. Seryoso ka ti? Oy manager, ayaw pag-arte diha. Trabaho lang kuno. Trabaho nimo magpa-cute o magpakabagnawong sa relasyon nga wa kay labot? Pag chore di abayhana ka. Ikaw ra jud ang manager nga possessive pa kaysa sa live-in partner. Kinsa ka? Queen of sip-sip? Sip-sip og atensyon? Karuhan ni ha, basig unsaon nimo og palusot, dili nimo mabali ang kamatuoran nga ikaw empleyado lang. Dili ka asawa ti. Dili ka uyab. Dili ka importante sa personal nga relasyon. Sige kag storya bahin ra sa trabaho, pero ikaw ra jud ang pinakadakog bakba. Mura labaw pa nimo ang legal wife. Empleyado ra kaday ayaw pag ilog-ilog og respeto nga dili imo.